Nindot kayong sugdan sa pagpamalandong ang ato karong mga pagbasa ug ang ebanghelyo diha sa atong tubag sa Salmo. Nag-ingon ta nga pangitaa kanunay ang naong sa Ginoo. Ang word nga gigamit, pangitaa unya kanunay. Usahay mangita ra tas naong sa Ginoo basta magkalisod na ta. Niyag hayahay gani atong kinabuhi, murag wa gyud naong sa Ginoo. Permanenteng ang atong naong mo itong pangitaon, siging tan-aw sa samin, sige gyung kuas naong, ang imo gyung naong, sige gyung basta maayo pag naong. May lawas, may kahimtang, sexy pa, lagsik pa, pero makanser na, unya mag-wheelchair, magsige na yun, "Ginoo, Ginoo in town, Ginoo," ana. Di na gyud siya magmahin sa iyang naong, ana. So dili day maayo nga mangita lang tas naong sa Ginoo in times of needs nato. Kanunay gyud ay gilingay mong tupad ing na nakita nimo ang naong sa Ginoo karon. Karon ba? Kay kanunay man. Isa to pa, always, always. Oh. Sa nagsige karon diha sa impeachment trial, sa impeachment ni VP Sara, nakita ka nila ang naong sa Ginoo? Diha sa atong executive department, presidente, hangtod nga ris barangay level, nakita ka nila ang naong sa Ginoo kanunay? Paita. Diha sa atong mga legislatives, hangtod nga ris barangay level, nakita ka nila kanunay ang naong sa Ginoo? Unsa ang pagkakita nga wa man sad sila mangita? Mao na mura man ni siyag sugo, pangitaa kanunay, pasabot it requires effort. Effort. Gisgutan sa atong ebanghelyo nga nipili si Jesus og special apostles. 12 ka buok. Ang iyang hangyo nga sila mahimong naong niya. Iya man gipadala. Pasabot sila'y magda sa iyang naong. Ang 12 ka apostoles, apil ning atong patron nga atong pistahan karong July 25. Ala, dool na. Ang ticket, wa pa mahurot kaalin. Kaning namalit na to raffle tickets, nakakita ni sila sa naong sa Ginoo dinhi nato sa atong parokya og sa atong patron. Pero kanang nagsigig paminaw nato nga more than almost 300,000 average or 1 million average every day, apil nang sa mga reels o sa mga yanang sa yan ana TikTok, mga Facebook, YouTube, oh, mga ibutang talag mga 1 million na sila tibok kalibutan. Daghan nila wa kakita sa naong sa Ginoo. Ana no. So bulahan katong nakakita sa naong sa Ginoo. Ing nakapila na nimo gipalit ang naong sa Ginoo, ing nako no. Kay ang naong ros Ginoo nga in relation sa atong parokya karon mao ang atong raffle ticket. Nya kakita kay kas naong sa Ginoo, palita dayon. Ngano mura mamog na nga hilom? Wa di ka kakita nga naong mo nas Ginoo ang kanang na ang atong raffle ticket. Awa mo kita, bala mo diya. Pero ngano man nga sa 12 ka apostoles naa magi Judas Iscariote nga wa kakita sa naong sa Ginoo, ang kanunay niyang makita o gipangita ang naong sa kwarta. Kwarta. Hangtod nga iyang gibaligya ang Ginoo para na siya kwarta, bahala na ng naong sa Ginoo diyag kulataho na, daog-daogo na, hubua na, latigoho na, ilansang na sa krus, basta naa lang ko'y kwarta. Ana, naay ingon ana. Kinsa karoy nangitag naong sa Ginoo sa atong mga politicians, mga Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group? Ana, secret. Kinsa ka nila ang kanunay nangita og kwarta, naong sa kwarta? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Secret. Ang una rong article, kay upat man na ka articles ang impeachment nga petition against sa Vice Presidente nga gitrial na karon sa Senado. Ang una nilang gihimo gahapon mao ang article 4 man siguro to, betrayal of public trust, paglimbong sa pagsalig sa publiko, ug ang gibasihan kadtong ning hulga or ning bahad itong iya bang kuan social media ni VP Sara, katong lagot kay siya nga gipriso ang iyang chief of staff ba to. Unya nagkalisod na dito, hapit di nakaginhawa, di lang yapon ipada sa ospital niya, iyang gipugos og da, hapit pa siya dakdaki sa tabon sa ambulance atong pulis. Lagot kay si ato. Paghuman ato, samtang dito na sa ospital ang iyang chief of staff, nadagit nila human sa grabing pagbabag, lagot kay siya og iyang napamulong sa iyang taas-taas na kanang speech, iyang gipamulong nga kung magurgor kuno siya, matigbak siya, nagsabot na sad kuno siya tao nga mogurgor or motigbak sa presidente, sa asawa o sa speaker nga si Romualdez. O gikan ato gi-analyze tog maayo o gipailan siya og kaso sa NBI. So ang witness nga gipresentar mao ang NBI agent nga mao man tinga ito'y nag-build up sa kaso aron pailan og kaso ang maong panghulga. Ana, pero ang gisulti ni VP Sara, kung magurgor ko, kung matigbak na ko, isunod pod sila. So indirectly speaking, kung di ko magurgor, di ko matigbak, way mahitabo nila. Mo na wa pa man siya magurgor karon. Buhi lang gyapon ning tulo. So mo na nga kini lalisonon kayo nya, naminaw ko sa mga lawyers, mga komentaryo nila di sa social media. Siguro sa ko naminaw sad mo. Kita taong way kaalaman anang ilang balaod-balaod. Ang betrayal of public trust di ay dili necessary nga criminal act, dili gid siya per se criminal act. Igo na nga gitawag na siya grave abuse of authority, kana bang doon na kay gibuhat nga dili necessarily criminal pero makawagtang sa pagsalig or pagsalig sa tao nimo. Mura bag di nakakasaligan tungod anang maong buhat. Bisag dili na kriminal, pero tungod anang maong buhat, ang tao di na musalig nimo. Sa akong pagsigig paminaw, akong analysis, ang 23, pila man nila? 24 minus Joey Billion, minus ni Jinggoy, minus ni Bato, minus ni Marcoleta. So 24, 21 na lang na sila kabuok senador ang mo final og hukom sa mga articles of impeachment, kay gipapriso naman si Bato agi, oh, ipapriso mo to siya niya, nagtago-tago niya. Si Jinggoy gipapriso na, si Marcoleta, Senador Marcoleta gipapriso na. Di 24 minus 3, 21 sila. Sila mo final og hukom. Unya pohon igtapos na aning ilang mga trial trial diha, kining 21 ka senador maoy mo final nya. Nagkinahanglan og 16 votes para ma-impeach og perpetually tingali ma-disqualified na ang vice presidente isip public servant, ug usa sa basihan, betrayal of public trust. Pero kamoy akong pangutanon, kay mangutana sa tas atong kaugalingon, sa atong tan-aw sa atong vice presidente karon, nagbudhi ba siya sa atong pagsalig niya? Nya akong tanaw sa akong ubos nga pangagpas, dili lang ni nato gyud pinaligal-legal nga paagi. Kung betrayal of public trust, ang atong pangutanon ang public. Nga sa kadtong gibuhat ni VP Sara nga iyang gisulti katong ingon siya nga ipagurgor niya ang tulo ka tawo basta magurgor siya. Nahiubos ba, nawagtangan bag pagsalig ang general public? Kana mo yato ipangutana. Unya ang NBI, gamiton unta nila ang ilang investigative skills, ang ilang pagka-expert sa pag-investigate to prove nga ang vice presidente nawagtang na ang iyang trust. Ang sa na, trust, dignity. Nung kanang murag di na siya kasaligan. Pero karon naa naman tay mga tools pag measure sa trust rating sa atong public servants. Sa bag-o karon nga trust survey sa trust rating, si VP Sara man maoy number one, positive. Mga 30 plus ba to? Ang iyang rating. Unya, ang ato mang presidente maoy negative. Murag negative 15 ba to? Akong na, wala. Kinsa man ron ang na naghimo og betrayal of public trust? Ang negative 15 o ang positive 30? Simple ra kayo. Wa tingali sila magbuhat og krimen, pero nganong nawagtang man ang public trust? Kana mo ipailan og impeachment, inay wa na ka, impeach na ka kay negative 15 na ka. Ang positive 30 man noon nga number one sa tanan nga mga rating, mao man oy i-impeach. Ang negative noon, wa noon. Sakto pa ka ning gibuhat sa atong mga nag-file og ani nga particular article of impeachment. Di ka ni sila maoy mismo ang ni-betray sa public trust. I-impeach nimo ang dunay public trust rating nga positive. Nya di nimo i-impeach ang dunay negative trust rating. Dili ka na maoy insakto nga betrayal of public trust. Kung lang ning ako pangutana kay di man sa taswito ana. Pero public man ko'y giistoryahan, public trust. So ang public mao'y mohukom, dili sila. 21 ra gud sila kabuok. Nya 16 ra ang mukon. 16 against 16 senador against pila na kabuok voters na to? 32 million ang nibotar ni VP Sara. 32 million Filipinos against 16. Kumusta man yung 32 million nga ni salig ni VP Sara pag eleksyon niya tong 2022? Konsultahan na sila tanan. Og nawagtangan na ba sila og pagsalig sa ilang gibutaran? Kay majority man sila sa mga voters. Great majority. Kana mo'y struggle unta sa ato mga impeachment court diha. Dili kay magsalig ang ilang argumento-argumento and most of the 21 duna say mga kaso nga betrayal of public trust, accused by 18 Marines, accused by Guteza, by Zaldy Co and Diskaya and many others. Lisod kay na inana. Mao na ang misyon sa 12 ka apostoles, mao ang pagpapahawa og yawa og pag-ayo og mga masakiton. Kini manggong yawa, bakakon kay ni. Lingyay mon tupad ing nakapila na kada ka pamakak. Kanang bakak samas gibuhat ni Judas nga nagpakaaron ingnon siya nga magsunod ni Hesus, pero duna day siya hidden agenda nga evil agenda, mao nay betrayal of public trust para nako. Pagpamakak ba, kana bitang moingon ka nga 20 na ang kilo sa bugas ug ako'y molingkod, nya wa gyud na mahitabo, betrayal of public trust kay gisulti na nimo panahon sa kumpanya, nya pag abot na paglingkod nimo, wa di ay. Kana bang mosulti ka sa imong suna nga naatay 5,500 flood controls in place na napagidaghan coming, unya baha di ay, August flood controls ang nahitabo. Di ba mao na pamakak? Betrayal of public trust siguro na oy. Kana bang moingon ka nga 1 million houses for the poor every year? Unya 6 million ang target nato for 6 years. Unya karon pila pay nahimo? Kana bang moingon ka maghimo kag 4,000 classrooms every year? Unya 22 classrooms ra diay ang nahimo para sa mga estudyante nato sa public schools. Dili ba na pamakak? Ug mao nay betrayal of public trust? Gihiring ba na sa atong Senate karon? Wa. Ang flood control, wa na. Wa na nila hisgot eh. Nga dako kay ng scam, proven na gid na nga naay trillions nga nawa diha. Sa flood control pa lang na, wa pay labot ng DepEd, wa pay labot ang LTO, wa pay labot ang BIR, Customs, and many other departments nato nga naay daghang corruptions nga nahitabo. Wa sila hearing ana, and those are acts betraying the public trust. Sige tagbuhis, sige tagbuhis. Istrikto kay silang manguliktag buhis, pero ila ra dayong gipang bulsa, gipang sud og malita, gipang deliver sa pipila. The mission of the 12 mao ang pagpapahawa nining yawa sa atong kasing-kasing. Mao sad nay misyon ni Santiago Apostol, kay apostoles man ni siya. Naputol intawong iyang liog tungod anang maong misyon. Ang pangutana, mag-celebrate man ta sa iyang pista kaha. Sugod naman ta karong Domingo sa atong Triduomas. Lingi ay mong tupad, ina, andam na kang maputlan. Ingna ba? Andam na kang maputlan? Oh. Kana, mo na mudaig ko ni Jinggoy Estrada. Mudaig ko nila ni Senador Marcoleta. Mudaig ko ni Bato de la Rosa karon gi-persecute sa ilang function as senador, pero wa gyud mausab ang ilang baruganan. Sakto man na ilang baruganan o dili, ang nindot ni barug sila sa ilang baruganan. Dili pareha aning pipila, like Chiz Escudero, paling-paling, Joey Villanueva, paling-paling, o kanang uban diha siging paling-paling nga sa una magsiging ingon, "Never again, never again." Karon di na gyud motingog, di na gyud, maghilom-hilom na lang, paling-paling. Ang atong patron, ang atong santos nga duha ka buok dinhi sa Pilipinas, wa gyud mag-usab-usab ang desisyon hangtod namatay sila. Kana mao'y model sa tinuod nga public servant. Ngano man nga kung bisan asa magsuroy-suroy si VP Sara karon, madinhi man or sa abroad, magdugok man ang mga Pilipinos, hapit man di siya kaagi sa kadaghan sa mga Pilipinos nga magsigig siyagit niya og "Duterte, Duterte." Nya magsuliyaw gid sila sa kalipay kung naa siya. Ngano magsuroy-suroy karon ang atong presidente, mura ra mag-iro nga way tag-iya, hilo man kaayo ang palibot. Hain Manila ang tinuod nga nagbetray sa public trust. Kana tingali mo atong i-challenge atong mga senador. Dili kay magpakaron ingnon anang ilang mga tiki-tiki diha nga kunuhay mga legal-legal nila nga mga analysis, pero ang real analysis nga apektado na kay atong nasod, ilang kalimtan. Basin og ang gibuhat ni VP Sara dili betrayal of public trust but betrayal of private politicians' trust. Private politicians nga dunay connivance sa pagpangawat o pag ilad sa atong katawhan na Pilipinhon. Unya tungod kay duna man siya gisulti against aning maong secret private group nga politicians, gikasuhan siya betrayal of public trust. Mao na si Jesus, pinangga kaayo siya sa tibuok katawhan, bagang katawhan magsunod-sunod niya, pero naglagot niya ang mga leaders, pipila ka mga leaders sa. Mga Hudiyo ug ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga leader sa mga pari atong panahona naglagot niya, mao nang gipatay siya og gipasanginlan nga nagbetray sa gyapon sa public trust. Iya kunong gisupak ang balaod ni Moises. Ana, mao nang gipatay si Jesus. Epektibo man kay nang yawa kay sila man ay magkupot kasagaran sa authority. Kay ang tinuod nga authority nga gisunod ni Jesus, dili authority sa kalibutan, kung dili authority against the evil spirit. Kana bang pagpuyo unsay kamatuoran, pagpuyo unsay hustisya, pagpuyo unsay kaangayan, pagpuyo og unsay kaputli sa kasing-kasing, mao ni siya ang authority nato. Ikaw nga kanunay nahigugma, ikaw nga nagkanunay nagsunod sa hustisya, ikaw nga nagsunod sa kaangayan, ikaw nga nagsigig sunod anang pagpaubos, solid, lig-on ang imong authority against Satan. Pero ikaw nga nagsigig higugma ang imong gahom, sigig higugma ang imong kwarta, kanang imong opisina nga di jud ka gustong mailisan ka diha, mupatay gyud ka og magpakamatay para ana, wa kay authority against Satan. Ug mao na diri ang nahitabo sa atong first reading. Matod pa sa Ginoo, nag-anam og kadaghan ang bunga niining paras nga gitawag og Israel. Nag-anam sad ag kadaghan ang ilang pagsimba sa mga diyos-diyos. Ug ato nang i-relate sa ato rong mga public servants, apil na sad ming mga pari kay public servants man mi, government or religious sector. Tendency gina nato mag-anam kadaghan ang atong achievements in life, mag-anam sad tag ka gahi og ulo, mag-anam sad tag act nga mura tag Ginoo. Kuyaw kay na. Kining mga tawhanang naglingkod sa atong gobyerno, labi na nang naa sa Congress o sa Senado o sa Executive Department nga elected, purti ani nila ka mga buutan panahos eleksyon, pagkumpanya. Purti ani nilang higugma kunuhay sa public. Pero karon nga nakalingkod na, purti na gid nilang ligunag mga baruganan nga bisag wa na ta kauyon sa ilang desisyon. Bisag wa na nila buhata ang atong gipangayo sa public. Mura lang gyapon sila proud kaayong mo istorya-istorya diha. Di na gyud sila mauwaw. Bisan og nakita na gyud nga makauuwaw na kayong ilang gibuhat. Mao na. Matud para ba diri ni Hesus aw sa Ginoo diri sa unang pagbasa? Kay wa naman mo kakita nako, gasige na man lang mog himo anang inyong mga pillars, dugmokon ko ng inyong mga haliging bato, apil na sad mo. Makaingon na unya mo, "Wa na mi hari, kay wa na mi mosunod sa Ginoo." Igabot bas panahon sa silot ba? Muingon na lang unya mo tungod sa inyong dako kayong kauwaw, "Mga bungtod tabuni kami." Ana ta? Manglipaghong ang imong naong sa kauwaw. Mutago na lang ka. Tungod kay nigawas na ang bunga sa imong sala. Mao nang niingon ang Ginoo diri sa atong kanang unang pagbasa, ningon siya, ipugas ang binhi sa katarong aron maani ninyo ang bunga sa gugma nga walay paglubad. Daruha ang uman ninyong yuta nga atong kasing-kasing, panahon na nga pangitaon ninyo ang Ginoo aron ipaulan niya kaninyo ang kaluwasan. Mao na kitang mga tao, kita mga Pilipinohon na man kitay Ginoo generally speaking, kanirong gibuhat sa ato dihang mga executives o sa mga legislatives, questionable man gyud kayo na, magampo tag maayo nga unta magpadayon sila, mabag-o ilang kasing-kasing. Ako pasalamat sa ko nga naay mga senador nga mga nindot sa kay mga view like nila ni Senador Peter Cayetano, gasigig uphold sa atong preamble sa atong constitution ug sa guidance sa Ginoo, guidance sa kaning scriptures. Na practice ba na nila gwa? At least mo mention pa gyud sila ana kanindot. Kay sa uban, legal ra gyud, legal ra gyud, usahay pagani legal conclusions sa ilang mind nga wa na mabase sa tinuod gyud nga kanang doktrina sa atong kaning pamalaod. Ila na lang kaugalingong pag-interpret. Sama anang moingon ka kadtong gibuhat ni VP Sara, culpable siya ato for impeachment tungod kay niingon siyang igurgor nako, basta magurgor ko, igurgor nako kining tulo ka tawo. Culpable ba siya na? Aw, depende sa imong legal mindset o moral mindset. Kana sang moingon mo, "Unya na lang ko mopalit og raffle ticket." Unsa man ang klasiha hunahuna? Hapit na ra ba mo abot? Karon na ra ba ning July 25 kutob? Kanus-a pa man ka mo palit? Basig ugma gurgur na ka. Sige na, manindog na ta.